Hi mga bay, maayong papanginabuhi. Gwapa na kaya itong hitsura ron, medyo ikaloy-an na si Ginoo. Naulian na gid. Nanambok naman hinoon kog may kisige naman kog kaon hinoon. Ang vitamin nga piti mangguto man pirmi. Di nami sa karkar karon Sa mga bayan. mamahaw ta sa kuan. O sa dito na lang ta kaya. Ga Ato sa charunan. chicharunan. Sige. Naa nami sa karkar mga bay. Atong plano karon taon. Agi na tas kuan. Day, kanang pag seatbelt na seatbelt sa middle kay usahin ng mga tao nga. Seatbelt di abi na seatbelt mi Dahil sa middle. Patudlo ni Ashley, unsaon ni ato ni tita. Kana. Yan na miss karkar mga bay kaluis Ginoo hayag-hayag na ang dagway ni Inday. Salamat kay sa inyong mga pag-ampo, mga prayers niyo. Maraming salamat. Ayan, halu-haluan natin ng gamay nga Tagalog. Gamay pa. Gamay pong Manenglish. Market Or- entrance. Yara akong higala nga wala diri wala dito. Higala sa kahanginan nga unsa ni nahimamat na sa personal. So 3 years na ni siya mga bay nga sige sunod sa akong salidas kinabuhi. Thank you kaayo. Salamat kay sa inyong mga pagpangga ha. Oy sorry nalibat-libat na mo diha. Sige. Ato sa ning kuan manghapit mi diri sa chicharonan sa karkar. Mamahaw ta, mamahaw. Mga another 10 minutes. Mga 10 minutes more. Salamat sa Ginoo. Salamat in taon na baskog-baskog na akong mga bukog. Mao naman eh. Dinhi mi magpalit ani matmat ay. Hindi ko ng matmat. Ay, Ginoo ko. Dayon. Di ana mi. We're going to Simala today. Iro Jesus pa. Christ. Nag-iro pag yun uy da. Makuratan man ta ning iro oy. Asli pagsil. The aso. Wala kay seatbelt Ashley. You have to use. Ikaw bibi nag-seatbelt na ka? Kay kinibaya nga. Kauban Nga na. nagihubo man mo kuan Ashley. Bakit tinanggal yung mo belt mo? Say hi. Hi diha Ashley. Hi, bye Lucy. May lang kayo. Hi, mga- morning. di lang kayo mga bata. Morning. Nindot ang Hi! Hindi hi. travel. Morning! Di kay ko kay concentrate in town ko. Natulog ko. Focus kayo na siya. Classmate kay may naglakaw sa kinabuhi bay. So ka-relate siya sa akong life. Daghan kayong salamat ninyo ha. Salamat jud kayo. Medyo nanambok-nambok jud ko ron atong mga 1 week ago harang gamaya gid sa akong naong. Ginoo nipis kayo na miyahok sa ron. Kasabot. Yung iro lagi juri si ko Hindi na tanaw. Sa imo nga palitos ko wait. Sa maning dahon naging permi niya ka. Naaman to diri? Kaduno asa. Ikaon ko sa dahon lalamias kong pamati lagi. Sa to nga dahon imong giagaan kag Hagunoy. haguno. Hagunoy niya Yung dire na gaano sa ko kon hagunoy. racket pag unsa ay kun Arugula. argula o racket bitaw. Daghana na dito sa Mar haguno. O daghan oy. Kaon dito gud. Pangkuan man na sa samad niya ilos lubot. Kanding ampay kay na yun no. Nya tambal. Nagyayaw bitaw ang hagunoy in siya nga. Siyalan pud mo no kadaghan sa dahon diri kami gid inyong pilion. Tambal mo din nagkanding ampay kas tanan. Oh, kuan man na Pati siya. udlot ko kanang Oh, unsa na. ana-ana na nimo sa imong kamot niya. Puso na nimo dito sa sama dali ara maayo. Ay mga bay, nagbiyahe mi karon no. Diyos ko, gipalupad na ni. By floor. Di ara ang mga naong sa katulkon. Sige. Nagtikuan by Jesus Yusuf. Yeah, thank you kayo by floor. You welcome. Dara. Regards lang at Charing. Kuhon Ate makita ng Charing, tulog. ikaw ba? Hindayon. Basta juda. Aribaya. Aribaya. Puhon. Aribaya. Asa naman to day dapit? Adto. Ari amo nino. Sige. Mao ba ni day? Sa mga bayha ito sa gi-post kay. Salamat kay Ay, inyong tanan abdi ka ha. na sila, Sigas no? ko. Nag-inusara. Ano to gani?
Dara ma-feel gid mo mga bay nga naa kas bukid tugnaw. Tugnaw kaayo na. Di bitaw ga ulan ron mga bay no ganiha larga mi 4:30 sa kadlawon. So alas 3 mata ng siga ng mata kay prepare na. Ya giulan mi sa giulan mi sa Mandawi dapit. Ya karon diya na sa Karon diya di- sa south sige giulan na sa Diyan na mi sa south giblisingan na sad mi. Pagika na mo ganiha giblisingan mi karon giblisingan na sad mi. inglo dito pagkabot dito. Abot dito ni hayag ng mga adlaw. Naon siya naman ang mga bandi diha. Ay, Ashley. Katugo na kaig na ang kaluoy. Tugo na kakaroon. Sige, piyong sa diha. Ay hayag sa unahan Wala, agad sa unahan. kanindot. Hayag. Kita ka sa kuan. Mama, si Mara ko sa kasataan karon. Sa? Ano man? Dito ra ko sa Davao na hadlok. Uy, kay naagi mig bituka. Oh. Asa nga hadlok ka kuyawa man. Naglantaw ko sa ubos. Tanaw na bukos taas. Mupiyong na lang ko. Asa dapit Ligo. ang kuan gani maligo gani ka ang uban no kasama diretso man na sila sa ulo Oh. dili baya kay Kung ngano atiil lagi kung giuna. unahon ang Turuga. tiil Mataas? unahon ang tiil andin hinay andin ulo Kanang magikan ka sa sakit. dili biski Bisan dili ka sa pagbaskog. sakit oo mao jud na unahon ko. Tiil nga naman tiil mo. Saka Kaya na nga- inuuntong lamig. dili kay ang atong ulo imo na kuan init bay na atong ulo mo nang uban di ay nga ma-shock mura Oh. mura na sila Takihon sila anang ataki kuan. asa naman tayo masimala na ni ha mo right na Right na. Piyo man ko. Oh, di ana simula na may mga bay. So mo daw tong tip no, maligo sus kurog. unahon Nahon jud gyud ang tiil ug basa. simula wala lagi ni simula Unahon sa ang kabo ug basa. ang tiil jud Kabo unahon and then pababa ngadto sa kay kung imong unahon init man ang atong ulo diri baya ang atong utok Oh, mo bitan ang uban na makuan. unahon ang uban mo na usahay Ma-stroke sila. ma-stroke kay nabugnawan nakalitan ang ilang utok so you have to unahon jud ang tiil You have to be careful. manoy asa man ka Uy, asa pero man. ayaw intang kog isiga giusig baya jud ko ay Ya, mo to first time na ko naligo ganiha mga bay alas 3 kadlawon. Nga wa ko nag-ininit. Kay busy kay kung uyab nga pula. So mo to naningkamot lang kung ako bahala nanguroy ko dito. Ay kabayo na lagpot. Kabayo Oh. pa rin. Kuan to libaong. Dili kanang naaday kanang sanay Hams? kanang hams. Nya Ah. dili makita kay nipis rang iyang pagka-hams. Mamaw to. Murag bungkag ra ba ang hams no? Nabungkag ang kuan kasing-kasing ni Inday. Nadugmok. Nabungkag Ni- ang kasing-kasing ni Inday Ni kagkap. untol hasta mo kuan. Tara, basaka na mi mga bayno sa Simala. Okay, see you later. Ito sa ning ikuan. Hello ninyong tanan ha. Wa man ta kalista og mga kuan mga nga ninyo. Hello na lang ninyong tanan ug salamat kaayo. Dara saka nami. Ano ang gipanawayan ilang kabuno. Salamat sa Ginoo mga bay. Di anami. Tika asa man na sila kuan. Di anami sa Simala. Tora ang kuan o. Tora ang building. Sus, ang dagom. Gutom na yung mga pagkaon. Dagom. Tika asa man na sila. Mm. Puno Salamat sa Ginoo sa Mo mga pa pagbiyahe. Wala tong sundan. Di na mo. Dili lagi ka. Turay. Oh, di oy, dito man niliko dito sa main gate, murag dito siya maparking. Bag ni Mami B. Kani mo ni. Mo ni atong gisundan. Ah. O lakat. Dito si Arso. Mao ba ni? Di anami mga boy, salamat sa mga pagbiyahe. Babae din ang drive.